1.4 million ka mga bulanon ang pakanon. Lain pang 1.4 million nga turista nga mukaon sa ila nga dinhi nga pagbisita. 184,000 hektaryas ang luna sa mga uma. O sa diyutay nga luna, sa yuta, sa illegal conversions na pahilis pa. Sa pila ka tuig nga nananom sa bisan unsa sa nagadaghan nga mukaon, namiligro na gyud ang atong supplies pagkaon. Niapay daotang panahon, mupa nihit sa pagkaon. Apan sa paggamit sa siyensya, nakitaan sa Bohol ang posible nga maayong giya. Pinagi sa Soil and Water Laboratory sa Bilar, pwede nang nga ang mag-uuma ang mupadala og sample sa yuta aron ilhon ang kinaiya, pangpatambok nga naa niini aron ilhon kung unsay angayang itanom ni anang yutaa. Ug mas dali na ang pagpasanay sa mga delikado nga tanom ug katong mga mahalon kay may tissue culture laboratory na usab alang sa mga tanom. Sobra sa usa ka gatos ka milyon ang gipahat sa Kapitolyo sa panguma, agi og pagpadayag sa tumong sa seguridad sa pagkaon sa agrikultura kini subay sa sopa. Sa nagkahilis nga uma, nagkadyutay nga motrabaho sa yuta, ang ngailang nga hulipan kini sa inutok nga pagpanguma. Aron ang mga bulanon ug ang iyang mga turista sa pagkaon puhon-puhon dili na sila maglisod og pangita. Gikan diri sa Baiso Soil and Water Laboratory sa Bilar, Bohol, alang sa Maayong Balita, Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.